Ang programang ito ay rated SPG or Sige Ragabas. Higala og mga dili na ko higala. Maayong hapon kaninyong tanan, ni naman usab kita nagalawig karon sa kahanginan mga paryente. Sa tuang tulumanon, handusanan sa kagulanan. Kung asa ipahandos ninyo inyong mga suliran mga paryente, kay taga na to ka nagpagtagad din sa atong istasyon. Ang atong letter sender karon mga paryente, dunay friend diha sa Nubo, Tagum City. O lingi-lingi ra ba? Niya karon dirang sulat mga paryente, ablihan na to ang sulat B para di ta magdugay ha. Ablihan na to ani inyong nadunggan ang suwat. Unya narang sulat paminawan ninyo Sa man nadunggan yung sulat ha. Okay, saradaan ako balik kay para per play ba. Okay. Giingon din sa atong sulat mga paryente, giingon din Hunyo 13, 2019. Dear Kuya Helen. Kuya Helen, mayong hapon. Nagpada akong suwat o kaninyo karon kuya tungod kay bugat na gyud ang ako ay pagbati kuya. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Rex. Usa ka batan-on kuya. Gani kung ang babayi gitawag og pinaangkan kuya, ako gitawag usab ako nga pinaangkon. Kay lalaki man ko. Kuya, sugdan na to kining sa akong suwat. May tungod sa akong kaila kuya o sa akong nakaila sa Facebook nga babayi nga itago lang nato sa pangalang Shane Cabrera. Kuya, nagsugod kini lagi sa dihang board kay kuya. Boring kay akong paminaw. O nag-chat-chat ko kuya, ug mao kini ang mga panghitabo. Maramag kagwapa man nini akong kachat. O kagwapa man nini babahana. Saon mga mapansin ko niya. Husto. Ang akong buhaton para mapansin ko niya. Karon ka. Ang akong buhaton. Ako ni siyang paulanan ko ni siya o ganang likes. Tama. Ako ni siyang i-like be. I-like ko ni maayo be. Tanang picture niya ako ning i-like. Boy, i-heart ko ni i-heart. Pusuan ko ni beb. Grabe. Nausab na din yung Facebook ron. Mara na mag-confrag og tingog.
Ganong? Dugay man mo reply. Ako ka ni siyang i-message. Tama. Ako ni siyang i-message, be. Kadiyot. Sa may akong isuwat, ha? Sulatan ako ni siya, be. Ingnon ako nga ingnon ako siya silingan. Tama. Anaon ako siya silingan para masyak siya bag silingan ba, me. Ako suwatan. Silingan. Naman mo ni Mayo, silingan. Para makakuan siya. Uy, anong sound man eh? Nga, messenger man akong giingon yung sound man. Oh, tara, ni-reply. Silingan ba ta? Inon ako. Oh, silingan ta. Kini. Okay. Napakita. Unsa di ay ang imong tuyo? Unsa may akong tuyo, no? Unsa may maing tuyo? Suwatan ko ni. Ingnon ako nga. Good news. Magkita na si founder og ang presidente. Kay I'm sure murag nag-PN pud ni ba? Kung mukagat ni siya karon sa PN, i-pay out kita ka, be. Good news, nagkita na si Juan og si President. Interesado lagi. Interesado siya. Lang ha. Kung interesado ka, pwede tawag ka. Tawagi ko kung interesado ka. Okay na ni. Oh. Yes. Yes ko no, yes. Pabot ko. O nara. Tabagong ko di be. Sortihan eh. Hi. Hello. Sa tagingon ni mo? Nakuhan kita. Di kagat. Hoy, sig-scam ka ha? No, dili oy. Si founder daw, gipapatawag daw ni President sa Davao. Gipapatawag? Na, delikado na, kaya nagtago-tago ba si founder niya? Panahon ni Nuog Davao. Basta mauna yung nakuha na ako sa news nga patuon lagi Davao kay makikita daw. Basig makapi out na tani. Lagi oy, na problema bibitawan namin kay... Ay, nalang. Naprinda, gilintaw na mong mananap ay ang among kabaw, among kanding, gibaligya sa kong papa para lang ipiin. Unsa? Ano nagpadaman po di mong papa na, uy? Unsa na lang nahabilin sa inyo? Ang mga tae na lang sa kabaw. Unsa? Na problema, good ba kay basig na kay mga balita bitaw, ano? Sa may mga maayong kwan, ani, uy? Sige lang, kay balitaan lang taka o gunsag yun. Lagi, si mama ba, kay ginervyos ba kay si mama ay, kay naalagi siya kwarta nga gipatulog dito. Unya? Sukad nga girid, kay siya na po nandi katulog. Unsa? Oo. Bebe, asa mang inyo, be, kay basig ganahan ka, nahaon ta ka diha. Magunsa man ka din eh. Istoryahan lang ko tako, dato lang ko ng tambagan ni mong mama nga, dili kayo magpadaba, kay basig, nakuha lang gud na siya. Sige, ikaw. Balaka mo ko eh. Sige, tagaan lang taga, number, makain lang kong number si mo, be, para mag-text-text na lang ta. Sige, ang akong number kay Kuan, 0919-498-3878. Ecstasy, you're the one I need. Kuya,
Sister Helen, dito nagsugod ang amo ang communication kuya ni Shane. Nagsugod ang communication ni Shane. Kuya, anak. Gani pila may dagan sa istorya kuya, kaya di man ni makanta ni, kaya istorya naman eh. Magsige mig update sa kuang kuya, magsige mig update ani mga kuan sa kapakapa, mga region, maunsa diha niya. Magdungan mi sa Facebook kuya, mga tumi dito sa mga post kay mangaway mi dito. Mangaway mi dito sa mga region gani anak gani kuya. Mao to nga nakasinabot gid kay mi kuya. Gani usa kadlaw ni anak kuya para mawala lang gid ang iyahang kuan. Mawala ang iyahang mga ka-stress, mao ni mga panghitabo kuya. Ako siyang gidala na ko siya sa videokihan kuya. Ug mao ni mga panghitabo. Oh baby, you're so fine. I'm gonna make you mine. Your lips, they taste so sweet. You're the one for me. You're my ecstasy. Ano nagasul-asul pa magaganhitad din yung ukoan. Uy, bidyukihan. Ano lang ito diri? Chat lang ito, chill lang ito din eh. Basig na kay buhato na kong dautan. Wow, ganun good taon. Awa. Mag-inom-inom ramang ka ta. Mag-inom na takot. Mag-inom na ta. Okay. Kanta na. Sige. Kanta, kitang duha. Di mo ka mo kanta, uy. Sige na, kanta ta. Para malingaw lang ta ba? Ano sa may itong kantahon? Love song lang good, Shane. Sige, Rex. Kanta ng love song, ha? Sige. Ako na lang. Sige na, pindutan na. Sige. Hello. Okay. Nansa ka? Maak Manila mikrofon. Ngurinti ba? Nagchinilas, mansab ka. Nagtiniil, mansab ka. Pagchinilas po. Ana day na. Kanta ta, tapat diri. Oh. Sige, kanta na. I-play na. Okay, play na ko. Wow. Ganahan ko, na. Mo ba? May gini. Sige, ikaw una. Ako yun na. You are the love of my life. I knew it right from the start. The moment I look at you, you found a place in my heart. You are the love of my life. You give me a reason to live. You have taught how to be strong. With you is where I belong. Uy, nansa ka nga wala ka ni kanta? Sorry ha, medyo na-shock lang ko kay ni kuan mo ka, ni gunit mo ka sa mga kamot. Ikaw, kundi ka. Panay mo. Gunit lang gud sa kamot. Nawala na ka ba? Sorry ha, I'm sorry na carried away lang ko. Uy, ay pag carried away niya, Rex. Uy. Bago lang biyata nagkita. Bago lang biyata nagkaila. I'm sorry. Pulihin na lang na, B. Sige. Kanang nindot ba? Kanang magka-hype yun ta ba? Okay, sige. Okay, na lang Kana, ganahan ko. Sige, kay unaan na, ha? Sige. Kanta ha. Kumugunit ganin siya sa akong kamotron. Ako gining birahan ba? Hello, Mike. Tarong magkanta. Lagi. Pag-ibig ko sa'yo, tunay at totoo. Sintamis ng wine, sintatag ng sunshine. Tunghayan mo sana ang aking pagsinta. Ang iyo ng puso ko, o
tumalay sa hangin, nagsusumidhing damdamin. Kahit ang... Uy! Unsa man? Ayaw ba ano nang hagmang ka? Uy, iba mo kong gigakos. Sige lang gud, nindot man kay nga magkanta niya. Yakson ta ka. Kaya nga, no? Oh, love song man. Ikaw, Gita. Sige na, ikaw na, oh. Damhin mo ang puso ko, laging tapat sa'yo. Masdan mo ang labi ko na uuhaw sa... Uy! Unsa man? Ang imong kamot ba nasa kong bulog? Ha? Imong kamot ha? Kana imong kamot nasa kong bulog ha? Ikaw, ayaw ba? I'm sorry. Sige lang, sorry ganina pa. Sige, sorry na ako. Kuhaan na imong kamot ba nasa kong bulog? Ayaw pa. Ikaw ha? Ayaw pa. Rex, ayaw pa. Sorry ha, medyo... Kuha na manggugugod ka ng... tipsy na ko ba? Rex. Ayaw ba? Aray. Ayaw bang imong kamot ba nasa... Rex ba? Rex, ayaw ba? Ayaw. Rex, ayaw ba? Ayaw. Ayaw. Rex, ayaw ko... Aray. Aray, Rex. Shh, sige, tagakuhan. Kuwara ko na imong kamot sa akong bulog, pi. Ay, sige, kuhaon ako akong kamot ha. Sorry kay kuhaon akong kamot din eh. Okay, ano ba? Aray! Anong diha naman po sa akong dughan, Rex? Shane, daghan ba ni mo reklamo? One more. Unsa man ha? Maulaw, magutig. Ayaw. Rex, ayaw ko. Nag-istorya pa gani. Nag-istorya pa gani ko. Gihagkan mang kung hindi. Rex! Rex! Kuya Helen, wag na ko palampas atong higayuna, kuya. Ako gidyang gibuntiyol niya atong higayuna, kuya. Unya kay naman mi sa sulod sa videokihan, ako lang gisirada ng videokihan, kuya, kay niya ako siya ditong gip. Ako siyang gi-vertical na ko siya, kuya. Kay wala may di man ta pwede ka horizontal dito, vertical akong gipkuan. Yan dito, kuya, basta kay grabe gid ang kuan, kuya. Oy. Grabe gid ang katingala, kuya, onya at the same time. Rex, Oh, unsa man? nagimingaw biya ko ini. Ha? 3 years na gyud kong wala ko. Unsa? Unsa man? Magunsa man ka. Dili lang ko kay ako ning isilindron. Unsa? Isilindron ko ni. Sa ilindron, basig mago... Rex! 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 Grabe, kuya. Grabe gid akong among birada itong higayuna, kuya. Basta kay Unusual, that classic sound.
Nisuod ko dito kuya, pagkahuman na mo kuya, nisuod dito ang kanang tagbantay sa video kihan kuya. Natingala siya, nangutana siya kung nangaon ba daw mig batong kuya nga, wala man daw may nag-order og batong. Kaya nanimaho ko ng batong. Ginataan nga batong kuya. Basta grabe lagi kuya. Gani kuya, pila may dagan sa istorya. Kay gigwapahan man kayo ko ni Shane. Niuban jud ko dito sa ilang balay og ito giila-ila jud nako ang iyang parents kaya ang iyahang papa nga si Rico Carion. Og ang iyang mama kuya nga ang iyang mama itago lang nato sa pangalan si Mama Soy. Og mao kini ang mga panghitabo. Mao ba? Ang unsay mao ma? Mao ba? O man gi-intro ani script mao ba? Sorry ma. So, ikaw karon Rex, ulitaw ka ba? Ulitaw ko, nang. Basig dura na kay asawa. Wala ko yung asawa, noy. Naniguro lang ko. Kay daghan ra bang na-scam karon, ang gipang-read na ra bang scam. Single ko, noy. Single ko. Maayo kung mao ka na. Kining among anak pinalangga kayo na mo kini. Kay dili palang dugay. Dili palang dugay giilad kini sa usa ka lalaki. Giilad kini. Mao ba? Ma, ayaw na lang tong balika ma. Wala ka magsulti na ko ang gilad ka sa kalalaki di ay. Shane, kinsa man siya? Si Isayas Iris. Unsa? Isayas Iris? Oh, kalimti na lang to. Kalimti na lang na ninyo. Ang importante nga, karon nakakita na gyud siya sa iyang Prince Charming. Nakakita ka na gyud. Mama Soy, gusto lang ko magpasalamat ninyo mga wa mo na nga suko sa diyang gipaila-ilan ako sa Rex ninyo. Para na mo wala may problema. No? Para na mo wala may problema. Kay nakita na ako nga buutan man pud kini si Rex. Salamat kay nang. Rex, gusto lalamong ipahibahon nimo nga palangga kay na mo among anak. Gusto na mo ni Papa niya Rico nga kamo na gyud ang mga kauban hangtod sa dayon. Mao ba? Mabitaw na nga istoryahon daw nila si presidente para nga doon na kunoy forever. Salamat, Mama Soy. Rick, hapit naman ginatong oras. Usalay mabili na mo ni Papa Rico ninyo. Mao nga, gusto na mo nga kamo na gyud. Di bali nang imo siyang hubuan, basta dili lang nimo ilisan. Mama Soy. Kuya Helen? Ay, ilagi mong ipugos kuya nga mag-uban ako nung kuya sa usa ka balay. Ya ako kuya kay uhaw pa ko sa kamil kuya. Na inining bata pata kuya kay ang atong hunahuna puro lang gyud gabas, puro gabas lang gyud kuya. Usa ka semana kuya, grabe gyud among ginabasay kuya. Maingon lagi kag sikma lagi kinagod lagi kuya.
Manimaho lang ko ng batong among kwarto, kuya. Usa kadlo ni Ana. Everything's so deep, but I think that you're wine when you flash that fragile smile. You might think it's foolish what you put me through. You might think I'm crazy. All I want is you. Nangatuog pa man nga buntag naman ang sa mga bata. Kasaba po na ning manok sa silingan. Banha ka ning manok ni Michael T. Oy, oy. Shh. Mata na mo. Ma? Shane, mata na mo, Shane. Ay, Rex, mata na, Rex. Oh. Buntag naman di ay. Say buntag, perting buntaga. Mata na mo, sige na, kay andam na mapagkaon dito. Sige na. Oh, sige, sige, mamasoy. Sige na, magawas na ko. May, sa man inyong kwandiri nga nanimaho, manigbatong na inyong kwarto. Sabi, sudan niyo, nagluto mong sudan din nga, nanimaho, magbatong. Kuha mo, uy. Sige, kaya, diri na ko, sige, malakaw na ko. Imahaw ko na tagbatong. Ikaw, Manggo, di magkakabaluman rapo. Uy, Hmm. gabi pa ko kabantay ni mo ba? Gabi pa ko kabantay ni mo, mahal. Ang sama na, mahal. O, murag balisa man kay ka. Murag doon naman kailangan kay nga problema. Dili man siguro yung problema. Swerte man siguro ta. Ano sa man? Mahal. Tanawan ni O. Ano sa man eh? Pregnancy test. Ano sa ibot pasabot? Mahal. Buntis ko. Ha? O, siya? Mura mag nakurat ka? Ha? O, buntis ka? Oh. Dayon? Ano ka yun? Hoy. Kung gana ha? Masig nalimot ka nga na si Papa. Rebuild biya na sa una. Ano di ka? Wala, masyak lang ko. Murag dili ka ready ba? Napuyo na biyak ka diri. Pero kung nabuntis, madayin ka. Hanggaw kitsa ba dili mabuntis ni mo adlaw-adlawan man pud nimo? Ayo. Basig mo dinay-dinay ka ha? Papusilhin ang tagang Papa hinoon. No. Wala ko kay plano, anak. Nalibog lang ko. Siyang mata, ilum dia oy. Lagi. Giyak ba yan eh? Maho sa tabi. May pa. Maho sa tabi, murag... Noon sa man ko. Murag kalipungon, hinoon ko siyang balita, da. Hanggaw man siguro ka to na. Naon na to. Ay pa siyak-siyak dia na. Bante ka karon. Masig nagtuo ka ha? Wala lagi. Nalibog lang ko ba? Dali kay ka nabuntis. Adlaw-adlaw magugunin mo. Oh, sige. Mamang ka ha. Di maamin ng damdamin Ay, Helen. na ngayon wala ka na. Nilibog ko itong higayon na, kuya. Nilibog ko kayo nung dali kayo siya nabuntis, kuya. Ang dalangin Gani, nasulti na ako sa akong mga kaila. ay mayak Na mga nag-ingon kuya nga, at makili. na mga nakaingon kuya nga, dili ko nun ako anak. Paano nga ba Kaya nga nung nabuntis dayon, pero nalibog ko, mutuob ako, or first time ang gud nako nga nahimong, nahimong kuan kuya, oy, nahimong amahan ko mauna. at sinabi Gani kuya, gipalabay lang sa ito nako, kaya importante na i-pee out.
Kuya, ang akong problema karon murag nakalimtan kuya tungod aning kagubot aning payout nga wala gid mi nakakuha kuya. Pero kalit lang nga nahibalik sa kuha kuya kay humanaman ang raid. Kalit lang nahibalik sa kuha ang panghuna-una. Kining problema ha mao nang padala dayon ko. Kuya, kung kamo kumputan nun, unsa man gyud ni ako ba ning anak kuya o kamo mga expert diha ba? Gadluido ko ninyo kuya bi ako ba ning anak ni murag nalibog ko ay. Kuya, tambagi ko ni maluoy. Tan mo, kuya, oy. Tambagi ko ninyo, kuya. Inyong magtatampo, ha? Rex. Bueno mga paryente, nyo nadunggan ang suwat nga gipadaan nato din ni Rex mga paryente dako gyud iyang pagduda, no? Ako mga paryente dili man pud ko expert good ana mga butanga. Kamo diha mga paryente unsa man ang inyuhang tan-aw nyo tambag ninyo mga paryente? Naraba kay ang gustong ipangalan sa ako ang ipangalan ni Shane sa kumahimo mga anak na mo kung babae kay Regine kuno kuya. Kuya, ako man dahil si kuya. Dahil lang, tambagan na to ni. Ako man dahil si kuya di ay. Tambagan na to ni be, tambagan. Tambagan na to ni mga pati. No, yung mga tambag diri be, na yung mga tagas nga tambag diri niingon si kini si Lonel, oh. Niingon siya nga, tambag na mo, Rex, ang kuna ayaw kaguol kay nabalik na ang kapa. Gipadayon na sa presidente ang operasyon. Napagid ni mga paryente ingon ni Ram tra sa simhuta ang agianan na simhuta pod ang imong ilok kug mao gani ang baho imuha gyud ang anak. Hala ka bastos ani oy. Ingon ni Maria Ferma, Bisaya gid dapat may mix nga Tagalog para maintindihan ng iba. Magbuot man ka pa kapoy-kapoyon pa man kunimo oy. Ingon ni Dodong di ay basig wala na siya'y tumoy. Kuya kay nagduda siya nga dili iyaha. Dili we. Alamin mo kung ikaw lang ba talaga. Ano problema diha? Ingon ni Rico, ang kuna na lang na Rex oy, basta ikaduha atangi nga walay maka-side bit. Diri pagyud na iban pagyudri ingon ni Shy. Rex, ang naunhan kag pugas, sige lang ikaw nalay puna, nagluko na ka, resulta na sa vertical. Ingon si Lyra, so AC sendet. Unsa? So AC sender siguro. Ihapa ang buwan kanus-an nimo gibuntiyol. Kung medyo ahead ang pagkabuntis, klaro nga dili imo. Ipon din ang buwan niya kung way buwan, kung ngit-ngit ato panahon na niya dagom saon man na. Ingon ni Mary Jane, hala ipa-check up na dayon din ipa-ultrasound dito makita ang days o pila na ka weeks or bulan ang pagbuntis usa ka babae din imong i-compare kanus-an nagsugod ang gabas. Na, Rex, dapat gida ito, Rex, imo tong gitiman-an, Rex. Ano sa amo nagabas? Murag usa pa man daw sila kasi mana. Bye, Rex, dili man na problema. Uy, nganong nangutana man ka kung imo ng anak. Unsa man di ay kung mag-PN ka, wala di ay resibo para maka-pay out? Mao dapat na resibo. Kinsa may niburos ana Rex gi silindron man gani nimo si Shane lagi unsa ka ano ka nino hay grabe ingon si Missing Philemon basin ang founder na maoy nagsigi kama basin ang founder
Ako na po tambag, bi, kaya wala na oras, bi. Ako na mo tambag. Hello, ganina naman ko sige istorya diri. Amday na ako naon ang microphone. Wala man ko nag-headset. Unsa man nadunggan ninyo akong gisulti ganina? Wala na ko naon ang microphone ga, kani sakit akong dalunggan. Balikon pa to nako. Rex, ako nila mo tambag. Dapat Jude may numduman ang first gabas. Paminaw ra good Rex kanang ako di man ko expert ani mga butanga Rex no, pero ato sa doktor tama tong gingon nilang ato to sa ipa-ultrasound na, pero bago pa man kayo ang tiyan, di ba? Bago pa kaayo. Ato na dito sa doktor ipa-ultrasound na dito Rex. Kani ba og pila ka buwan. Unya tanawa kung ipa kung ano sa amo ato nagginabsanay, no? Kay basin bitag dili na imuha, basig lalang bitaw na ni kuan pastor. Basig lalang na ni pastor ba, himo nung ang pinaangkon hinuon ka Rex. No? So, ana na lang no, kanang Rex ato na lang sa doktor kay medical man gud ning problema, so dili kay ko ka-explain. No? Dili kay ko ka-explain. So, ingana na lang Rex. Yan lang, ato na lang dito sa doktor, no? Ay na lamig labda di kay sa dihang nagpalami-lami mo, wala man gani mo diri nagpadala og sulat sa mua niya, karon kay na problema ka, karon ka nagpadala. It's very unfair to us, labi na sa ako. Okay? So Rex, ingana lang sa Rex ang akong matambag sa imuha, ingana na si Shen, no? Grabe po to si Shen, oy. So, sige, salamat mga pariente, salamat kayo sa inyo ang pagkiguban sa tuntulman noon. Pasensya na mo mga pariente kay morag ni sakit ang akong pagbati, oy. Sakit akong tutunlan, oy. O yaw-yaw dire. Salamat sa inyo sa ugma puhon, ha. Magdungog yapon ta ugma puhon, ha, diri sa tuang programa, diri sa tuang istasyon. Daghang kayong salamat mga pariente sa inyong pagpaminaw. Hangtod, yes, ugma mga pariente, adlaw nga Biyernes. Klaro, pildi na gyud ang Warriors ana mga pariente ugma, no? So, puri na lang sa tanang mga Warriors daan. Salamat sa inyong pagpaminaw mga pariente. Ako lang gyapon ang inyong Kuya Helen. Ug ako magaingon, in case of emergency, don't block the driveway.